Ikaw pod na pagka imo ha. Naa. Kamo bantulo kay edad ra mo? Diloy, magulang pa ni, magulang. Ako may Grabe mo makatudlo niya. Magulang na mo. Padul lagi. Siko ka pang tuklod. Bata Sige. naman siya magulang. Magulang siya ninyo. Mura siya baby face. Ayun na sana all. Mura pa siya og. Ay na lang. Sige. Ikaw na pagka relasyon? Naa. Na Secret. secret ang relationship. Secret ra kay. Ang sekreto kay di bawal pod sa side sa babae. Pero kamo. Kana bang mingon ka nga gipagbawalan ang relasyon sa babae? Giunsa niyo pagtago-tago sa relasyon? So meaning ang nakabalura mag-classmates lang ana gano. Wala, way nakabalo. Ay wala nakabalo. Di man siya classmate o di Dili man man sa school. classmate. Ah, sa to? Lahi sa school. Ah. Okay, so kamo ra gyud yung kabalo. Pero secret ra na. Oh, wala tangan lan bitaw okay ra na. Your secret is safe with us. Okay. Makabalo niya sa mama. Nimo? Mama niya. Sa kataas nimo karon bawalan pa ka sa mama nimo? Okay, 14 pa man ko. O tapos, Maura. kung anong gawyo-buyo ka, bawal pa man di ay. Wala oy. Kuan ba kay boring man ang kuan Boring ang messenger. para ra nakikastorya sa messenger ang purpose sa babae. Anak jud. O di ba siya malain nga ka-chat ra day ang purpose niya? Diloy kay kanang Pero kamo na? oh, Bantay kang mama. Okay ra na, ato i-block si mama ra. ayaw uy. Ginikanan biya na. Oh, respeto na to na. Respeto. Pero kamor Japon. Oh. Respeto na to pero nagkakamor ra gyapon. Oh, pero dili sana to siya yung may day. Ikasaban ta. Kitang mama. Oles. Ngano kahang musupak ta sa mga balaod sa atong ginikanan? Aside sa katong imong nimong gamingaw ang messenger. Kay kuan Ganahan kag makikchat o siya o imong amigo, bawal na amigong makikchat. pwede. Lahira ng bayi no. Lahi ra. Kay unsay istoryaan kung babae ang kastorya? Kuan man kang na siya pagka kilig-kilig anak ra gud. Mao ra gud. Okay, bawal man pug mo kilig-kilig kag laki imong kastorya na. Oh, kay ingnon man ta nagbayot. Ilaha po na ato ni respeto na yung ilaha pong usay ganahan sa mga tao no. Sige. Maura to ay gana ka mensahe niya. La ra. Minsaheng mama. La ra. Ma. Kay kung in kasog makitaan pero most probably dili dagay no kay mga batanon may galantawan pero in kasog na hitag imong mama ani ba. Oh, pangay nagpasaylo daan. Goni itog pagod ba? Ina ma. Sorry. May pasaylo gani. Ma, sorry. Kachat ra bitaw ma ignore pod kachat. Kachat ra bitaw, wala bitaw kuan. Wala na. Bata pa man.